mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami padayon nga nag-ila ug nagpasalamat kanimo nga ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagapasalamat kanimo niini nga programa. Panalangin kini uban na ining istasyon, magapanalangin usab ikaw nga unta Ginoong Dios mulungtad pa kini sa mga katuigan pa aron magamit kini sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran. Panalangin ni ang mga nagapaminaw, hinaot pa nga ang imong pulong maghatag og kayag sa ilang mga kalag og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab sila mga luwas unya sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ug ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabi kanatong tanan ug ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Og welcome. Well, mga higala, sa gihapon amo ning kuhaan tani og pipila ka mga text message, kining mga text nga nasulod dinhi sa ato nga cellphone. By the way, salamat kayo sa load nga kuhaan kagabi nila ni ate nati insensog ni Kuya Jose. Daghang kayong salamat no sa inyong gipasulod nga load diri sa ako nga cellphone. Well, niyatay basahon ingon ana sir, kung ang tao magsusi sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo tin-aw man sama sa salamin. Ang dili ra gyud makapasalig pa nga matin-aw ang pangutok sa tao, kay naay tao nga og bisan makasabot tuyoon gud niya og kalubog ang iyang salabutan, kay iya gyud pilion ang pagkasayop ug iyang tuison ang nasulat diha sa Biblia. Mao na nga ang tao mangita og rason nga iya gyud pamatud ang bakat nga kuno na ang napo raman niya o na something's missing naman niya. Sige lang, basta nabasa na to ang naabot, ang wa maabot ay nalang to. Okay, mag-greet ko sir og happy birthday kang Easter. Mag-birthday siya og mang adlaw, Biyernes. Happy birthday gikan diri sa mga Dihuya family. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po sa inyong pagpaminaw. Good evening ninyong tanan diha sa station po John. Alang sa atong texter karon, igsuon ako sa una sandikipir pod ko, pero pagkahibalo namo misunod ni sa gipamulong sa Biblia. Okay, daghang salamat no contribution ni ninong Duming Banukan. Maayo ng mga tao nga mosunod sa gipamulong sa Biblia, dili nang sundon ang gipamulong sa mga pangulo. Unya mayro ba nang gipamulong sa pangulo o gisuportaran po sa gipamulong sa Biblia? Wa sad mahug na lang ginoon sa muryo-muryo. Napatay basahan. Mag-as lang uta ako. Di lang usa taan no kay naa naman tayo na tiksan nga pangutana god nga ato nga tubagon karon unya
nakuratan na pud siya kay dugay naman kuno kaayo diyan ang pangutanahan niya. Unya tiyang ba ng buwan pas Pebrero, unya ingon niya gihuna-huna na lang nako nga wa to ma-receive to nimo kay dugay naman kaayo, no? So unsaon mo lagi nga kuan man kanini nga ni may daghang mga text message nga moabot sa atong cellphone. Mao na hinungdan nga nag-anam og kalaw magkalayo na gyud noon. Ang akong pangutana Brad John ay di pa pud ni kay pangutana man is taga-takop ni Brother Elmer. Brother Elmer, hinay lang gid usa ta ha. Paabot lang gid usa kay matubag ra lagi ning imong pangutana. Mag-ask ko sir, pangutana gyapon. So dili na lang nato usa ni tuwas ug basa kay aron di makurot ang atong kay ato gupong tuwas ug basa. Mauro mo po gyapon, di gyapon matagagatun jud kanaan naman tay gitiksan daan nga tubagon. Well, sa dili pa si Brother Libby nag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro pastor nga imo sad usa na nga lion diha ng ato ng monitor kay basi mo reload na pud na karon taod-taod unya hinuon mga wa na sa mga text message. Okay pastor? Okay, salamat Brother Zono. Nya maayong gabi day sa tong mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong Sibya Tro Radio gingon man sa tong mga viewers sa Facebook Live. Welcome sa tong programa karon. Unya di usab sa ato ang monitor karon ato ning i-welcome ang mga nag-view karon. Diya nakiguban nato sila si Jeric Escalera diha ni sa Kanguha, Bohol. Onya diya sab siya message, praise God. Onya sa pagampo nato di kuyog sa ni siya ni diya sab siya message nga amen. Okay, salamat kayo no. Onya kumusta naman mo diha tanan sa Bohol, labi na gyud sa Kanguha. Onya diya sab si Mel de la Cruz nakig-uban nato karon. Diya sab siya message, mayong gabi Brad John, Brad Libby, uban ni Pastor watching from Daan Lungsod, Medellin, Cebu. Kinsa ning nagkuan pastor? Mel de la Cruz. Si Daynila de la Cruz, no? Salamat day sa inyong panood ron sa atong programa. Magbuko kabantay din Mil naman. Kaya ako na Mil, Daynila de la Cruz. May gabi inyo tanan siya day. Diya sab si SDA Adventist, diya sab siya message, mayong gabi Pastor from Mambahaw. Kaglukot na pastor, Bilyaban Liti, Mambahaw na. Yan na sa Bilyaban Liti. Diya sab si Roger Garin, diya sab siya message, mayong gabi Pastor from Biliran. Okay no, so atong mga viewers, gihangyo mo namo nga padangat lang mo og message, bisa gamay lang kayo or either mag-like or send mo emoticons or unsa baka nga porma diya aron ma-recognize namo ang inyohang pagtan-aw. Kay og igo lang mo mutan-aw, dili mo message, di gyud nato ma-view sa atong monitor. Niya mohangyo na sab ninyo nga ayaw lang mogtawag sa atong messenger kay mao ni atong gigamit sa Facebook Live no. Sama kagabi nga dunay ni tawag, nawa nato tubaga kay maputol manggod ang ato ang FB Live. Okay, diya usab day si Brother Joseph Kimno, diya usab siya message nga gipaabot nato. Mayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Merjon and Pastor Joel og sa tanang mga naminaw karon. Mayong gabi mga igsoon og salamat sa inyo nga kanunay nga pagtimbaya sa pulong sa Dios. Padayon ta igsoon dalaygon kanunay ang atong buhing Dios. Salamat sa pagbasa pastor and God bless sa tanan. Okay, salamat kay Brother Joseph no. Onya kadtong mga nag-like, kanani ang send og emoticons, ato lang tong basahon unya ang inyong mga pangalan sa panahon na nato sa pagtubag sa pangutana. Okay, akong ibalik ang panahon diyan ni Brother John. Okay, Brother Libby, mas maayo po siguro nga maiban-ibanan na gamay diha ng inyong mga text message sa inyong cellphone di. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga natong tigpabinaw kutob sa naabot sa atong broadcast karon. Thank you kay Esther natin no sa Lord. Atong gina-welcome sa tanan tong mga viewers karon gabi na. So lang ko magdugay Brother John, akong ibalik yung panahon alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa pangutana, dugay-dugay na gid intaw ning pangutana kay Pebrero 19 pa man intaw ni. Unya tungod lagi sa kalawom sama ani ron no 347 ni.
Unya, tungod sa kalam lagi sa mga text nga uban, di na nato kaayo na inunta matagaan og panahon ora mismo o kaya sa dali nga panahon tungod lagi kay daghan pa man pong mga nanag-una. So ato ning basahon nini ang kuan kay kagabi Brother Libby nag-text me hasta kaganina nga buntag after sa ato nga kuan breakfast. Siya nga wa na magig ko kay Brother Mamirto wa armade mabutang gignan kay something's missing man ako na lang i-mention ang imong nga dinis kang ginana. Salamat kayo sad nga napa-info nahibaw ka kay wa ka mag-ilis og number, no? Niya Brother Mamirto. Salamat kayo ninyo sa imong pamilya nga kanunay nagsunod ning atong programa. Ang imong text dire, ako Sir Cristianos mansad ko bilang isa ka Katoliko. Ako nagtuo nga si Kristo moanhi sa kalibutan aron sa pagkukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang mga patay ug buhi nga iyang pagadad-on sa langit didto sa langit unsay sinultihan didto sa langit, sir? Kay sa kalibutan lain-lain man ang ta. Mo ni lain-lain man ang ta. So mao ni Brother Mamerto. No, Brad Mamer, mao ni dinhira ko to wa na ayaw na lamig pangitai adtong wa makaabot dire kay na something's missing man ang amo ora dire ang niya diring masabtan nato, no? Moray among tagaan og atensyon kay total ni among mga naabot dire nga masabtan pag-ayo nya kini ra bang mga puntuha importante sa gyud pud ni kaayo, no? Akong balikan, ako Sir Cristianos mansad ko bilang isa ka Katoliko. Ako nagtuo nga si Kristo moanhi sa kalibutan aron sa pagkukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang mga patay ug buhi iyang pagadad-on sa langit. Didto sa langit unsay sinultian? Didto sa langit, sir, kay sa kalibutan lain-lain man ang ta. Lain-lain man ang ta unsay sunod tao ba kani? Ug imong tan-apon ani siya unsay kuan ni Brad Mamer basta nga mauni ang naabot nato dire. Well, ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan sa pagbalik sa Ginoo ayaw mo pagunahuna nga patay ug buhi dad-on didto sa langit. Tinuod na nga ang tanang tao patay man ug buhi mga tubang ra gyud unya siya sa hukmanan sa adlaw sa katapusan. Kung imong tan-awon ang pinadayag 22:12 nagingon moanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan, wa magingon sumala sa iyang relihiyon. Timan ininyo na ang tao pagahukman pinasikad sa iyang binuhatan ug dili pinasikad sa iyang relihiyon. Unya kung imong basahon ang 12:36 ug 37 sa Mateo nga sa imong sinultihan pagamatarungon ka og sa imong sinultihan pagahukman ka sa silot. Busa si San Pablo namulong siya nga ang atong dila sama sa usa ka gamayng palito nga makasunog sa usa ka dakong lasang. Muna nga dapat ang tao maghuna-huna siya sa mga butang nga iyang isulti sa iyang isigataw kay nag-ingon si Kristo ang inyong gibuhat sa inyong isigataw inyo nang gibuhat nako. Sa pagbalik sa Ginoo, patay ug buhi man ang pagahukman sa Ginoo, maghatag rata og husay unya sa atong mga binuhatan maayo man udawtan bisan pa ang tinago nga butang. Ecclesiastes 12:14. Pero ang tinuod nga pagkasulti walay patay sa pagbalik unya ni Kristo, walay patay nga pagadad-on dito sa langit kundi ang tanan buhay. Timan-an ninyo kana. Kung atong tan-awon sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3 nag-ingon si Kristo, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang mga puloy-anan. Kung dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna-alang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam ug luna-alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Kini klaro gid kaayo ni, nga si Kristo dunay giandam nga puloy-anan didto sa gingharian sa langit.
nga siya moadto nga kung makaandam na maghatag mag-andam siya dito, mubalik sa dinhi kuhaon dadon didto. Busa ayaw pagpamalando nga human ang tao mamatay, moadto siya sa langit o moadto laing kalibutan. Dili nimo na kaya nga moadto kag ikaw ra. Si Kristo gyud ang moanhi aron pagkuha dadon didto. Pamatii ra gud ang Pilipos 3:20 nag-ingon, apan kita nga mga mulupyo sa langit ug gikan ni atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Mga unsa ta? Mga mulupyo didto sa langit nga og tungod niya na atong gipaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Nganong gipaabot pa man nato sa atong pagkapumuluyo dito sa langit ang manluluwas nga si Hesukristo tungod kay siya ang moanhi. Unya iyang kuhaon ang mga matarong pagadadon dito sa langit ug papuy-on niya ng puloy-anan nga giingon niya nga iyang andamon. Karon sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mauni ang kahimtang sa mga nangamatay na. Kung imong basahon sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28 ug 29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Kinsa maning naas mga lubong? Ay aba siyempre ang mga patay, di ba? Wala man gyud nagpalubong nga buhi, buyno og may naamang kahay gilubong nga buhi ni abot ra pud gihapon sa punto nga mamatay ra gid siya dito sa gilubngan. Pero tanawa ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga hinukman ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Buti pasabot nga ang mga matarong nga mga nangamatay og ang dautan nga mga nangamatay naa pa na sa ilang mga lubnganan, lahi sa pagtuo sa uban nga ang dautan og mamatay maadto nag-impierno, lahi sa pagtuo sa uban nga ang mga matarong ug mamatay moadto sa langit o kaya moadto sa laing kalibutan. Dili na, ha? Kay ngano man sa diha nga ang tawag mamatay ikalubong na siya, dili siya mabalhin o mairog sa iyang nahimutangan. Kay sa atong gibasa, ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug unya ang nagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. So ang pangutanan nimo Brother Mamer or Mamerto nga nagtuo ka man gyud nga ang patay ug buhi kay moani mas Kristo maghukom iyang pagadadon sa langit. Unya karon walay patay nga dadon sa langit niya, mabuhi na. Kung atong tan-awon ang naunang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 nag-ingon dinhi, ay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni siya og first resurrection. Ang unang mamangon, ang unang mga banhaw, ang mga matarong. So sa gikaingon ko na, pagbalik unya ni Kristo walay patay nga dadun dito sa langit, kay ang mga matarong nga nangamatay pagabanhawon man sila igbalik ni Kristo. Banhawon gani nangabuhi, nganong gibanhaw kay namatay na unya gibuhi, in other words gibanhaw sa Ginoo. So kung imong tan-awon, buhi gyud ang mga tubang diha kang Kristo og pagadadon sa langit. Pamati ini ang 17 nagingon, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Dili si Kristo motunog ni ining yutaa, kundi naa lamang siya ibabaw sa kapanganuran uban sa mga mandulunda, og unya ang mga matarong nga nangamatay pagabanahon ug ang naabtan nga mga taong matarong buhi sa puwangon sa mga panganod uban ni adtong mga patay nga nangabuhi na kay gibanhaw sila og pagasugaton ang Ginoo diha ibabaw sa kahanginan. Pero hinumdumi nga kung usaman pananglitan kabutang nangalagad kas Ginoo ug unya naabtan kang buhi, kining lawasa dili nimo idad-on didto sa gingharian sa langit. Ngano man tungod kay kining lawasa
kung imong tan-awon sa gisgutan sa Biblia, puno sa kalibutanon ug tawhanon nga kailibgon kining lawasa, puno sa kaulag. Mao na nga bisan pa sa giila nimo gipailang ikaw naas kamaturan, wa mabag-og mausab ang imong kinabuhi kung unsay imong taras kaniadto mao ka lang gyud gihapon karon. Apan kining lawasa dili nimoy dad-on sa langit pagausbon ni Ginoo. Pamatii ra gud ninyo sumala sa naunang Korinto 15:50 ngadto sa 53 nagingon, isulti ko kaninyo mga igsuon nga ang unod ug dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trompeta, kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. So ang maabtan unya nga buhi mausab na lang to, dili kay mamatay pa to unya usa banhawon pong Kristo sa iyang pagbalik, no, kundili ang naabtang buhi mausab na lang ang lawas ug ang nangamatay nga pagabanhawon tagaan sa kinabuhi nga dili na madunot og dili na mamatay, og ang mga buhi nga naabtan mga usab na sila. Mga usab nga ang lawas nga madunot ron ra pagailisan unyag dili na madunot, og ang lawas nga mamatay ra pagailisan unyag lawas nga dili na mamatay. Niining tungura unya matuma na ang gimithi o gihandom sa kasing-kasing sa mga taong nangalagad sa Ginoo ang pag-adto og langit. Nganuman kung atong basahon ang pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog na tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Busa ang mga dautan igo na lang unyang magsaksi magtan-aw sa mga matarong nga gisapuang sa panganod paingon sa langit, kinsa ang mikuha og midala kanila si Kristo. Busa ang uban nagunahuna nga ikamatay sa tao moadto na sa langit, ang uban moadto pagyuglaing kalibutan, pero dili na maoy gisulti o gipasabot dinha sa Biblia. Dapat kung unsay gisulti gipasabot sa Biblia, mo'y atong sundon, mo'y atong tuhuan aron nga di malikay ta ni anang pagtuo sa mga butang nga mga inimbinto lamang sa mga pangulo sa simbahan ug wa gyud igo nga kasiguruhan. Og tungod ni ana atong tan-awon dinhi ang pangutana nimo Brother Mamerto nga didto sa langit unsa may sinultihan didto, kay dinhi sa kalibutan ang dinhi lain-lain man og sinultihan ang tao siguro ni kay something's missing man lagi. Dito sa langit Brother Mamerto, tuwa ang tanang klase sa sinultian dito. Bantayan niyato na. Dito sa langit tuwa ang tanang klase sa sinultian dito. Kay kung Cebuano or Bisaya ang imong sinultian, di na pwede nga magguang ka na Ilonggo or English dialect ka na dito, magpabili na siya. Busa dito sa langit unya, ang tanang mga pinulungan tuwa dito. Kung unsay imong pinulungan, unsay imong rasa, madana nimo. Kung sinultihan nimong Cebuano, madala na nimo. Kung ang imong rasa o ang imong Pilipino ka na lang yun dito, di ka pwedeng mahimong Koreano. Ang mawala lang nimo dito kay mausab man ang taong mabag-o. Kung ang tao nga naay pagkabutakal, di na pwede dito ug dili gyud pud na mahitabo nga unuran nas Ginoo, kay gusto mas Ginoong mabag-o ug mausab ang tao. Nan kung kanang batasan na naagyapon nimo bisag nangalagad kas Ginoo, wala gyud ay kay pagkausab dias Ginoo. Kung imong basahon ang Episo 4, nag-ingon nga hukasan ninyo ang inyong daang pagkataong nga nadunot pinaagi sa mga malimbungon o mga kailibgon, wa pagani ka mausab o wa pa ka mabag-o. Maunang giingon ni Kristo sa Juan 3, gawas kon ang tao matao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa langit. Karon atong balikan kining punto Brother Mamerto, nangutana kag unsay sinultian dito sa langit. Didto unya sa langit tuwa na ang tanang sinultian didto, maingon nga dinhis kalibutan nagkalain-lain ang sinultian og pinulungan sa tao. Kung atong basahon dinhi sumala sa pinadayag, no? Gisgutan dinhi sa pinadayag
Kapitulo 7 bersikulo 9 nagingon no, tapos niini mitan-aw ako og ania karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. Tanawa, dihay dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan. Timan ha, gikan sa tanang kanasuran. Unya ang mga nasod dinis kalibutan nagkalain-lain man ang sinultihan. Sama dinis Pilipinas, 87 ni kaklase ang atong sinultian, only lang dinis Pilipinas, 87 kaklase ang sinultian dinis Pilipinas. Kining mga sinultian na magpabilin sa gihapon ni didto. Kung Hapon o Koreano, maor gihapon na. Muning gisgutan, tapos ninimitan-aw ako gani karon dihi usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsang makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan. Tanang kanasuran, tanang kabayan, katawhan ug pinulungan. Muning gisgutan ha, sinultian. Naging uri, nga sa tubangan sa trono o sa tubangan sa kordero, na nagtindog sila, nga nagsulob o tag-as nga puti nga bisti o nagdala sa palwa sa palmira diha sa iyang mga kamot. O niya, nag-ingon din ang Diyos. O na nagsinggit sa makusog na tingog nga nag-ingon, ang kaluwasan gikan sa atong Diyos nga nagalingkod sa trono o gikan sa kordero. Unsa ang Diyos didto sa gingharian sa langit? Nagalingkod, pero kung wa nay unod og bukog di na kalingkod. Unya nag-ingod dinhi, mo ning gihisgutan dinhi, tuwa ang tanang sinultian, tuwa ang tanang pinulungan, katawhan ug kabanayan tuwa didto. Kinsa may nagdala nila dito ay aba si Kristo. Kung imong basahon ang Mateo 25:31 ngadto sa 34 mao ni ang gihisgutan atong basahon, nag-ingod dinhi sa mao nga kapitulo og bersikulo 25:31 to 34 nag-ingon, og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Timan-i nga sa pag-anhi ni Kristo magalingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono uban ang mga manulunda sa langit ug diha sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang paglain tanang kanasuran sa ato pa tanang mga tao sa kalibutan. Iyang paglainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang kanding anha siyang wala. Ug ang hari magaingon kanila diha siyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Busa didtos gingharian sa langit, Brother Mamer to o Brother Mamer, tuwa dito ang tanang katawhan, gikan sa tanang kanasuran, tuwa ang tanang mga pinulungan, din ang Dios nga naglingkod diha sa iyang mahimayaong trono, ilang ginalibutan. Kung imong basahon ang 11 gihapon, gilabutan nila og ilang ginasimba uban sa mga manununda sa langit. Kinsa ang ilang ginasimba? Ang Dios nga nagalingkod diha sa iyahang trono. Mosa kay naglingkod, unsa may inyong una-una kamong mulingkod mo? Unsa may inyong ilingkod? Ang inyong alimpuhan? Mao ni nga kung atong pamalandungon pag-ayo, ingon ni ana kaklaro ug katinaw ang gipasabot sa Biblia. So Brother Mamerto, nagtuo ko nga kining mga puntuha imo na ning nasabtan. Ayaw kabalaka, ayaw na og hunahuna pa nga ang imong ikalibog kung unsa gisinultihan didto sa langit kay lagi dinis kalibutan ang tao nagkalain-lain man ang sinultihan. Okay, daghang salamat higala sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa dili pa maghatag og dugang pa nga pagpasabot ang akong mga kaubanan, ato usa ning mubasa usa tag pipila ka mga text message. Okay. Si Lolo Pondo, sir, maghisgot ka na gani og way unod og bukog, bukagi siyag katawa kay nagbasa man sa Biblia bilang UCCP
klaro man na nga ang Dios maibaba. Unya gani ang Dios na ay kamot sigon sa imong ipangbasa. Unya wa hinoy unod og bukog, pinahoy-pahoy man na noon ng huna-hunaa, sir. Salamat sa pagbasa, si Edgar D.N. Okay, daghang salamat, Brother Edgar. Niya patay basahon. Ingon ana, Brad, kung ang mabasa sa Biblia mauragi basahon ug ipasabot sa tao, sakto ra gyud nga ang tao mo'y mo desisyon kung tuo ba siya o dili, kay inyo ra mang gipasabot. Salamat sa pagbasa, Brad. Si Cesar D.N. Okay, daghang salamat, Brother Cesar. Well, mga higala, sa dili pa muhatag rig dugang pa nga pagpasabot ring akong mga kaubanan di as Pastor Tirana, si Pastor Kabagi ug si Brother Libby. Ipalihog ragod usa kog li na po din ha sa atong monitor, Pastor, basig mo reload na po na sa hinuon, di na nato mabasa ng uban ang mga text message. Okay, salamat Brother John noon. Diya karon nakig-uban nato sila si Rosindo sa Panta diha ni sa Negros Occidental sa Talisay. Diya sab sa message, maayong gabi sa inyong tatlo, Pastor, og sa tanan na minaw karon sa inyong programa. Salamat, God bless. Okay, salamat sab no. Diya usab si Disa Tirana Branzuela. Good eves watching from Lagtang Talisay. God bless. Diya sab si Brother Ralph Lot Chavez. Diya sab sa message, good eves, Pastor, og sa inyong tanan diha. Okay no, muadto ta sa dili paday ta mo dugang sa paghatag og pagtaga dato ning basahon tong mga viewers diri nga ato ning gi-separate kay wa man ni sila nag-comment. So kay di man sad sila nato makita sa comment screen. So di ato sila makita sa Picas tab. Diya nakig-uban nato karon si Ma'am Rutsini Linganay sa Tabugon. Sa Australia diya usab si Ma'am Pretty Miss Simons. Diya usab si Elsie Long. Sa Tabugon gyapon diya usab si Sister Piladel Linganay. Diya usab si Ma'am Shirley Fuentes Alconten. Diri sa Nailon diya si Emily Dilaw Hilig. Sa Bohol diya usab si Jeric Escalera. Dito sa Kuwait diya si Nicole Shane Batsansila there. Diya mga buotan ng mga ginikanan, Pastor, ni anas dakit bugo. Oo. Diya sab si Nathy Disamparado Tadlas. Diya sab si Mel de la Cruz, Josephine Tonyakaw Pahid Sarsaliho. Diya sab si Love Faith Trust. Diya sab si Armelinda Langido. Diya usab si Melinda Ilustrisimo Santillan. Diya usab si Jonel Silat Silagan. Diya usab ang pinalangga nimong igsuon Barzon si Alan Dihito. Brad Konsihal. Mayong gabi, salamat nga nanood ka sa atong programa. Diya usab si Shen Villanueva Anakaya. Diya usab si P1 Warren Kugal. Ay sir, may gabi diha sir sa Manila niya Deskam Krami. Palingumusta ni ako ni General Bibold Sina sir. God bless you diha. Diya sab si SDA Sidio Jenny Bokar. Diya usab si Ritzel Barrientos Molihon diri ni sa Nailon. Diya usab sa Manyo si Jennifer Golfan Peritos. Diya sab si Espinosa Casiano Aniban. Sa pagkakaroon mao pa niya tong nakita. Diya po sa dili na Espinosa, Pastor, Esperanza. Esperanza. Yeah. Ang ma'am, may gabi diha ma'am. Thank you so much for being nice as a sister in Christ. Diri po sa atong kinini ang screen nga makita natong mga nag-comment. Diya sab sila si Danny Andrino. Dali, may gabi inyo dali ni Mami Marilo o sa inyong kabataan na ni Rose Antipolo, Pastor. Diya sab si Mrs. God bless watching here at Antipolo, Medellin. Yes. Diya sab si Wilfredo Cañete. Diya sab si Mrs. Good PM sa tanan. God bless. Diya sab si Brother Jojo Tundag sa Singapore. Paridong, may gabi Paridong. Salamat kay Paridong ha. Diya sab si message, mayong gabi Pastor, tinaw ang audio og video karon. Amen. Mayo kay wa nagkuha na to ang signal no.
Okay, salamat sab kayo sa feedback nga imong gihatag Brother Jojo. O niya, madto ta sunahan mga higala sa pagdugang og pagtagad sa maong pangutana nga gipaabot dinhi nga nagisgot lagi mahitungod kung unsa gyud ang sinultian didto sa langit, no? Kay kita pud bitaw maghuna-huna lang ta. Moingon ta nga daghan ra bang tawo sa kalibutan pero unsa gyud kay sinultian didto sa langit. So di lang kay nako tas-od mga higala, ako lang ning ipunto por punto na lang kay gamay naman tag oras. Moditso na lang ko mga higala dinhi sa Isayas 66 versikulo 22 nga ganiro na kog basa kutob sa 23 kay mahisgotan man gining mga rasas tao dinhi o nya matag rasa dunay mga pinulungan. So understood din kung unsang rasaha didto o unsa tang rasaha sa mga tao o nya og malangita. So tuwa pod ni didto atong ang ngalan og pinulungan sa gihapon. Ato kunong basahon ang Isaiah 66:22 ngadtos 23 nagingon dinhi kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan ningon si Jehova mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Kung musgot kita kaliwatan, kung unsa atong kaliwat, mapilipino man ta, mahapon, mainsik o maunsa man na dinha, magpabili na ang atong kaliwatan dito. O niya, doon na pagipabilin. Nagisgot pag dugang nga pabilin. Naging ano? Og magpabilin usab ang inyong kaliwatan og ang inyong ngalan. Pananglitan ang akong pangalan, binisaya gyud kayo. Mao po na ako ngalan dito. Kun malangit ko, pero di ko malangit, di na makaplagan akong pangalan dito. Kun pananglitan, Amerikano ang pangalan, inamerikano. Inamerikano sab na ang pangalan nga tuwa didto. So wa gyud lalis mga higala. No, nagpabilin din naging ano? Kay ingon nga ang bagong mga langit ug bagong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Maingon si Jehova, mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. O niya sa 23 mga higala, doon na po'y lain na pod nga magpabilin didto. Bot pasabot kanito pagkinabuhi din exercise lang ni kay aron inigabot ito perfecto na ni nato nga ikapahigayon. Ato kuno basahong 23. Nagisgot diri og mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod ang usa, gikan sa kadlag papahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan mingon si Jehova. So doon na po gi-pronounce diri ang Ginoo naghisgot mahitungod pod sa pagsimba. Kung unsang adlaw ipapahulay nga atong gisimba dinhi or gamit sa pagsimba nato sa Ginoo, mao pod ni didto. So tanan diay mga butang nga atong ginahimo dinhi mga higala, basta maghisgot lang kabahin sa langit o kon sa kaluwasan, exercise lang din atong gihimo dinhi kay didto sa bagong langit ug sa bagong yuta mausab gihapon ang atong pagahimoon. So di kay nakutason mga higala, sa di pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjon. Di ay nisulo din sa tong screen karon. Di sila si Julan Villamor. Di sub sa message ang Ginoo magapanalangin. Sana to? Magapanalangin sa inyong programa. Salamat kay Brother Julan, no? Nya murag karon pa man ko nakabantay nga karon pa ka naka-view or nag-comment. Di usab si Jaren Abayon Sandoval. Di usab sa message, mayong gabi pastor. Amen. Niya diya pagay sumpay siyang message gikan diri sa Montalban Rizal. Nagapaminaw karon ragyod asam ni dapitang Montalban Rizal. Niya diya sab si Rickron Andalis Mihos diya sab sa message, mayong gabi natong tanan og sa tanang madasigon nga naminaw karon grit lang nako ang mga kaigsuuna nako sa palumpon nga dugay na nako namit. Okay no? O niya diya sab si Brother JJ Fasyol. Diya sab si message, good evening DYCM family. God bless your program. Okay, salamat kay Brother JJ. Niya asa magkaron na ba karon sa Mindanao? Murag to ananis Davao man siguro na si Don JJ. Pag umangkon man limbor Davao naman tingali bro. Diya sab sa gipasupot dayeg message no. Watching from Butuan City out na Butuan. Sayod day ko dili Davao Butuan City. Pangumusta lang ko diha si mong family Brother JJ no. Nya ang Ginoo sab magapanalangin diha kanimo og sa imong pamilya. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjon.
Daghang salamat Brother Joel og ngarita sa pagdugang sa maong tubag sa maong pangutana higala. Tinaw naman to o kanina ang na ligsa naman gito nilang mga teksto hagyod po no nya mo po to atong gikay kay ganina nga ato lang ipunuan ni higala nga ang gipamulong Dios Biblia nga sa katong pundok nga tumakita diha sa pinadayan bitaw dili man gaytoy usara manggudto siya karasa di man to siya ing usara ka klase no tanda Pilipino rato to didto dili man mahimo so bisan asa man to nga nasod so lain-lain gyud og panulungan so atong lang hinumduman sa digala nga ang ato usab nga focus sa katong sentro sa didto inig ngadto na nato sa langit ato adya isang atong pagsimba sa Ginoo no pagpabilin gihapon atong pagsimba atong gugma ato pang hinumduman take note sad nga kini ang Salmo 147 ingon dire nga bersikulo 5 great is our Lord and abundant in power pasabot abunda so dili nato tawag nato ani di nato question o di walay sukod o binbakaha di nato malimitahan ang gahom sa Ginoo ba subot pasabot higala ang atong mga pinulungan didto og unsingan magina kay ako ampo ko kay bawon ngadto no ato lang yang tanaon ngadto igabot nato didto nig maluwas ta no igadto nato didto pero akong ikapaniguro nimo diha nga ang Ginoo nga mahanan sa tanan unya ang ato adidto is purpose ato didto atong usa ka rason isang pagsimba paghimaya gid sa Ginoo mao na ba so ang lengguwahe diha ato ra nang masaksihan unya pud ngadto basta kay og unsa ta diri maura gid pud ni di man ta malain di man ta mahimo nga punong pang Brother John di man ta mahimong Koreano og pwede pa unsa kay pilion niya ka unsa pagka nga rasa iyang pilion do Ako pagka Pilipino ra gyud pero mabalhin pa jo kuya unsa may mong kuon ka murag at adi mo lang gyud kumubuhi. Yes. so mao na higala nga og unsa kita maura kita didto unya siguro di naman kay ko makadugang pud og mga tubag ako lang ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat no. Nya palihog ko na Brother John diyon sa paghanay ang pangutana. Ang iya lagi nga kuan nga siya ko no usa pod ka Kristiyano bilang isa ka Katoliko nagtuo siya nga sa pagbalik ni Hesukristo dinhi sa kalibutan iya may pagahukman ang mga buhi ug mga patay. Sa diha nga iya nang dad-on ang mga patay ug ang mga buhi didto sa langit unsa may sinultian kay dinis kalibutan daghan man og sinultihan ang kanang na kuana tao siguro nagusyan kay something's missing man ingon ni ana so ang punto ang patay ug buhi dad-os langit o kining sinultihan duha ni kabutang ba nga iyang gusto nga angay niyang mahibaw-an usab. Okay no, daghang salamat sa pangutanang gipadangat dinhi. So naghisgot siya og pagbalik ni Hesus, no? O niya siya pag-ano ba John, magahukom siya sa to? Buhi ug mga patay. Og mga patay. Sa diha nga dad-una ang mga patay ug buhi dito sa langit. Sa man kuno sinultihan dito sa langit kay daghan ra ba kuno sinultian dinhi sa kalibutan. So kanang pulong nga patay dali sa langit. Ang buhi o may problema kay buhion man tong mga patay pero kanang patay dali sa langit mudi mo na dalhon taon sa langit na ang patay before ang tao dalhon nga sa langit ang kadtong tanan nga nangamatay banhon man tos Ginoo ato ra kung basahon una ang nakasulat sa Juan Kapitulo 5 mga higala Juan Kapitulo 5 o niya sa bersikulo 28 o versikulo 29 naghiskot din mga higala kining puntoha nga dunay duha ka pagkabanho sa mga matarong o pagkabanho sa mga daotan naghiskot din ako ng basahon ani nga version gayno din ang 28 ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna magasingabot nga ang tanan nga anaas mga lubong managpakabati sa iyang tingog. So moabot ang panahon nga ang tanan nga naas mga lubong isa may naa diha
mga tao, mga matarong, na mga daotan. O niya unsay mahitabo, o niya, ining panahon na, inigbalik ni Ginosos. Og ang nanagbuhat og maayo, managpanggula nga binanhaw, ngadtos kinabuhi. Sa isa ka Biblia nga ang pulong sa Dios nga bagong tugon, naghiskot diha nga ang mga matarong og mga binuhatan, mga banhaw sila og hatagan sila og kinabuhi nga walay katapusan. So gipasabot niya nga ang mahitabo sa mga matay matarong banhawan mga higala, kanus banhawan pagbalik ni Jesus. O niya ang mga daotan sabon niya, kung ilang basahon ang Pinadiyag Kapitulo 20, human sa usa ka libo ka tuig, ang mga daotan banhawan sab aron sila pagkasilutan. So point nato din nga ang tanan nga mga matarong mga higala una panadalha ngadto sa langit, pero banhawan una ang nangamatay mga matarong. Gani sa unang Korinto 15:51 ngadto sa 53, ang naabtang buhi nga mga matarong sa usa ka pagpabilok sa ilang mga mata, ang lawas nga madunuton o may kabatayon, pagailisdan og lawas nga wala nay kamatayon og wala nay pagkadunot. Usbon higala kining atong lawas nga dali kay tang dutlag sakit, o niya kining lawas nato nga mamatay og mahibutangan og virus, o niya di makasugakod ang atong immune system, guban pag mga balatian, ilisdan ni Ginoo una tadalhon atos langit. Muna atong gibasa ganiha, banhaon, buhion. Do sa ato tong wadon sa atong unahuna nga maguna-una ta nga moanhi siya o niya ang buhi og mga patay dalhon atos langit. Ang patay di dalos langit ta, balik ko na to. Ang buhi dalos langit, kay ang patay mga higala nga mga matarong buhion una dalos langit. Dugangan pa yun nato. Naghiskot ini ang unang Tesalonika Kapitulo 4 aniya sa versikulo 13 ngadto sa versikulo 17. Mao ni atong mabasa dinhi sa Maayong Balita nga Biblia. Sugdo nato sa 13, ang title dinhi ang pagbalik sa Ginoo. So muni headline aning gikan sa 13 padong sa 18, pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo magduol ingon sa mga tawo nga way paglaom. Ang nagsulti aning mga igsoon si San Pablo. Kisay gisulti ani apil ta ani kay mga igsoon tas pagtuo kang Pablo tungod kay nituo ta sa gipasabot dias Biblia, maingon nga si Pablo ning tuo dias Biblia. So nagpasabot nga kung nituo tag misagop ta dias balang kasulatan mahigala, mga igsoon tang Pablo og kita usas gisultihan ani. Matod pa na dinhi mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na. Munay handom ni Pablo nga kita mahibaw ta mahitungod sa nangamatay na. Ingon sunahan, aron dili ko mag-uol ingon sa mga tawo way paglaom. Kadtong mga tawo higala nga wa gyud mahibaw sa kahimtang sa nangamatay, usay moingon na lang nga mukuyog ko sa katong namatay na kong asawa. O abot dito sa sementeryo na ay bana namatay petindangoy-ngoy sa asawa dito sa baba sa lubnganan sila gitunod di ang bana. Dong ayaw kog biyahe dong mukuyog ko nimo. Gitukmod bitaw silingan hastang kisikisi niya. Siya mahugan ni ikop, pamatyon gid mo. Di siya gusto mo kuyog. Sulti lang da ito niya, no? Pero gayon niya itong nabasa, na matod pa rin nga, ingon ni anang mga taong way paglao, mga higala. Gayon ang 14, kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios, pantay ha? Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paobanon kaniya. Kinsa paunsaon? Paobanon ka ni Hesus, sinigbalik niya banhawon
Unya paubanon ka ginusos. Asa man paingon? Klaro nga tus langit kay sa Juan 14 versikulo 3 sigon si Ginusos, makaandam na gani ko og dapit alang ninyo muanhi ko aron pagakuhaon ko kamo. Aron nga asa gani ko to asad kamo. Paubanon ta. So kanus amon ta moubang sa Ginoo padong sa langit inigbalik na. So kadtong nangamatay nga mga matarong banhaon aron paubanon ngadto kanus pa ba na inigbalik pa ni Ginusos. So samtang wa pa nibalik si Ginusos ang mga nangamatay matarong wa pa dito sa langit. Nga naman kay wa pa man kuha kay naamay mukuha nato muda paingon dito. Nagingon ang 15, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga mga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna ni adtong nangamatay na. Nira na sad ako atong point no nga ang pagtulunan sa Ginoo matud pa San Pablo nga kitang mga buhi inigbalik sa Ginoo. Kitang wa nakatilaw kamatayon niya mubalik Ginoo paitan mubalik ang Ginoo karong gabi. Ingon ni sa unahan natong ibasa, dili mag-una ni adtong nangamatay na. So kita din mga buhi kung mubalik ang Ginoo karong gabi buhi man ta. Dili nato di ta mag-una ngadto sa langit ni adtong nangamatay nga mga matarong. Di nato biyaan. So hiining pagkasulti higala klaro og tin-aw kay masabot nato nga dili tinuod ang gipatuo sa tuwa kung mamatay ang tao unya matarong siya tunag langit. Nga klaro man ang gisulti dinyo. Kitang mga buhi inigbalik sa Ginoo. Dili kita mag-una ni adtong nangamatay na. Kay unsaon man tos Ginoo tong nangamatay na. Ang atong mabasa sa bersikulo 16 kay ang Ginoo gayod mong manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa monda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang nangamatay nga iya ni Kristo mamangon. Banhon o ni 17 naghisgot ini nga sakdaon ngadto sa panganod ang tanan nga mga matarong mga higala aron makapag-uban si Ginoo sa walay katapusan. So nganay mahitabo no, buhion ang taong matarong namatay dalhon sa langit. O niya ang pangutana, unsa may sultihan dito? Gisgutan na ni Brother John o niya kung atong analyze higala ang sugo din sa 14 versikulo 7 pinadayag 14 versikulo 6 naghisgot din nga ang maing balita dis kalibutan ipawali gani sa tanang nagpuyos kanasuran, kabanayan, pinulungan, tanang pinulungan, og tanang katawhan. So nagkalain-laing pinulungan sa mga katawhan o nagkalain-laing kanasura sa kanalain kanasuran mga higala. So unsa may mahitabo kung maluwas na ta adto sa langit. Nakita ni San Juan ang mga matarong sa 7 versikulo 9 pinadayag. Nag-ingon din tapos niini mitanaw ako og aniya karon diha usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsang makaihat kay kining mga matarong gikan sa panahon pang-adan og mga banhaw tong mga matarong pagtindako ang panon pero nagihisgot sunahan gikan sa kanasuran sa tanang kabanayan katawhan og pinulungan og sa tubangan sa tuwa sa Dios at tubangan sa Kordero nagtindog sila nagsulob og maputi og tag-as nga mga bisti mga higala. So tanan nga pinulungan. Wa naman tayo time akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levino. Nya dia karon sa tong screen dia sila Benji Villanueva. Dia sab sa message, God bless sa inyong tanan pastor, more power. Nya dia sa si Brother Joel Tumakas sa Iloilo, nag-send siya og sticker I'm listening. O niya atong mga viewers dia karon nakig-uban nato sila si Ma'am Linselyn Pedrano, Grisel Dakal, niya dia sab si Danilo Mendoza sa Canada, niya dia sab si Lutsi Dirial nakig-uban nato karong gabi na. Suwa naman tayo mga higala, ani ang atong theme song. Okay, mag-ampo kita dalang tanan o makagagahon nga Diyos. Daghang salamat sa kalampusan sa inyong pulong napabot sa idulong sa mga nagapaminaw. Panalangin ni among pulong, panalangin ni silang tanan. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo matuod nga Dios nga among luwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigala sa kahanginan. The Bible. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog
i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.